presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Ay, hello mga kasama. Kinigihapon ang inyong Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad. Makikuban kaninyo o mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga mugkamit yun sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa Panyawan Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap, o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Frido. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong sender si Frido. Usag yun sa mga problema sa mga bana ngadto sa ilang asawa ba kanang pagkasinasinaon ug kanang gastador gyud kayo kana bang pagkabungangira usag gyud na kumuno kayo na ug ganong na problema ko ni akong asawa no inaniyon ako pagsugod ang mga pangitabo ay kalais kalibutan ako ning karaoke gamay amdaray be kanta-kanta ta be pilion ta kani nindot ti kata ha Frank Sinatra My Way ato iyon be okay na ni so good na My Way Frank Sinatra suwayan taning kanta and now ako mga asawa nga tawag Day! Awa dong nindot kaayo. Ha? Unsa man na, Day? Alarm clock. Baba? Perbida. Alarm clock, no? Nindot kayo inuha kay mutingog. Indot na to, mutingog, ha? Natural, mutingog, magina kay alarm clock man na, Day. Pero nga palit pa ka na, Day, nga, naamtay alarm clock na. Hinay kay tingog atong rilo, oy. Ug sa tao pa na, murag gihutoy. Kaminawa na ko nang iyang bagting, murag kaggalkal kaayo. Mas kusog pang bagting sa trucks basura. 999 pesos. Barato ra kay wa kaabot og usa ka level. Mas kaabot ga. Piso lay kuwang para mo sa kalibo. At least wa kaabot og sa kalibo. Ay kanimo. Hilom di ay. Usik-usik ang tawag kas kwarta bilma. Hala, usik magamit man gud nato. Iuli na dito. Utang bitaw na. Abisa na. Di mo kana. Ay, dito man ko sa ilang mari din siyang. Unya, naamay may agi dito nga na maligyaan na. Unya, pwede ra ko no utang. Ani ko, mas mari din siyang. Kuha sag ko. Amo na, kay sinasinahon magay ka. Baratuon naman kayo na. Uy, naunsa. Barato raman na. Mahal pa man ganit na sa gikuha ni Mari din siyang. Mahal pa ang gikuha ni Mari din siyang. Hindi ba? Ginuog ko ni mo, Bilma. Una sa tanda, no? Natay lang klak. Unya, useless gyapon kay na. Ay, di bang ka mubangon kung mutingog? Mubangon lagi ko. Mubangon lagi ka, pero di ka magluto. Nagalalang ka. Iuli nito. Iuli na. Dung. Iuli lagi na. Oh, Mari, may balik lagi ka. Oh, Mari din siyang. Kaiuli na ko ning alarm clock. Di na lang kumudayon o kuhaan ni. Oh, nga naman. May pamanday ang among alarm clock. Unya, mas nindot pa di itong among alarm clock kaysa ana. Unsa di na kanindot sa inyong alarm clock, Mari? Maayo man tong among alarm clock kay inig bagting o di ka mo bangon, may musirit nga tubig, mao nga makabangon gyud kag ahat.
Unya, kini di ay nindot man eh. Mutukar man di kuhaan ka ng budots. Basta dili ka mabangon. Maunang mawagod ang imong duka, imbes katulgon pa ka. Ako na lang giniuli, Mari, uy. Abi manggod na ako, naguba na tong among alarm clock ba. Ibilin ko na lang ni mo, Mari, ha. Unya, ipalihog na lang kung hatag ang alarm clock atong na maligya. Naman kay number niya, no. Tawagi lang palihog, Mari. Mari, salamat kaayo, ha. Pagkakidort. Day, bangon na day. Kay alas 7 buntag. Wapatay pamahawan eh. Bangon na, rumagikay. Hikay dito imo? Ano sa ka? Pag hikay dito imo, katugon pa ko. Ay kusa mo ka diri. Ano ba ka? Ambot. Nang luod taon akong asawa taon, nga siya tumani siyang gusto. Ingon gina siya ana. Unya. Kanang dong, sila ba si Marie Eden ba? Nagpalit sila washing machine. Eden Cardenas? Oo, kanang nindot kaayo dong kay doon na siya para pauga sa sinina. Di na ka mag-uol o di mauga mo sinina kay na naman siya kanang... Gitawag ko tog kanang dryer. Di ay ba? Muuga ko no dayon ng imong sinina. Inikhuman og laba, magpalit ta ana ha. Dung ha palit ta. Di gani ka mo palit, di na kumanglabaan ng imong sinina. Magpalit ta ha. Sige. Palit ta. Sus, pre. Kaya tag problema, pre. Kung asawa, pre, mau binay buang dyan na, pre. Mau nagkikabuangan niya karon. Reklamo mo nagkitaon ko. Unsa ba na? Kanang Bilmoko, ha? Bilmoko kayo. Bilmoko. Mao ba, pre? Mao, Pareha pre. dita. Bilmoko yun, Bilmoko yan. Ha? Mao na, Bilmoko. Uy, maklagot kayo. Lalim man gatong usa semana. Nangayon ako 20 mil. Kuya, atong isang adlaw, nangayog 10 mil. Gahapon. Gadi-dali pa ko. Kailang nangayog ko 6 mil. Dako, wag na nang gipangayon niya, pre. Dako mo lang. Ya, kita gana mo. Wow, eh. Yabag siya. Wang ko'y kapalit, pre. Tungo dito, pre. Nagdamgong ko niya akong asawa, pre. Nga dato ko siya. Dali mo siya, birthday na mong pre, ha? Mao ba? Nagdamgong rin niya. Pre. Nani ka niya. Ang tinar na gusto niya. Karoon mo nga tingog. Noon sa mga kayo. Kaon ko yung tira-tira, pre. Abin nyo, kanang inyong mga asawa, patuyangin lang na silang gusto, pre. Makamugura na sa umabot ng panahon. Nga wa na mo'y ikapalit. Sanay mo, pre, kadyoin. Unsam Di ka. binuang, pre. Di binuang. Kaya katong ako asawa, grabe, kahit no kapala utang. Kutob sa makitaan pa utang. Kuha na yun to. O kung doon na pa'y trigger happy, katong ako asawa, credit happy po to. Sabay mo buhat, ha? Pasagdan ako. Pwerte pang utang. Bisag unsa. Hala, utang. Nya. Namumu sa mong kabayad, san? Wow, uy. Mo ba? Giyon sa mato nimo, pre. Siya mo'y kuhan ka na, siya mo'y gipaatubang sa maniningil. Iya ko itong utang. Nga. Atubang siya. Asan mo rin mo asawa, pre? Tuwa, presuhan, pre. Tawan na. Ngawan, ha? Ay, katawa niya, pre. Naaday prisus utang? No, ako asawa. Pre, kumbuhin katawa. Ikiya man sa gistapa, pre. Ako karon naliksyon, ha? Kaya dito sa presuhan, wa na may kautangan. Pastilan, no? Mao na solusyon, pre, sa mga asawa ka pala utang. Naagi po yung utang dito sa prisuhan, kanang pre. kusok kayo mamalit o mga butang away nung dan, bisag kanang, way, kwarta, utangon na lang na. Karon, tagam. Mao ba? Imo asawa, pre, takoy. Asan mo rin mo asawa, pre, takoy? Ato, abin, may bakasyon. Asa bakasyon? Sa prisuhan. Classmate dito sila asawa. Katawanan kay mo, no? Katawanan kay mo. Kaya, hay, dahil ninyo ro, no? Mabitaw, sige na lang mag-inom, pre, takoy. Ikaw, kung gusto na, ano na siya? Kasi tiyan ka na mo, pre. Kada sa bando, ano? Kamero kayo magunay-unay. Pohon, pre. Ako to timanon problema sa kong asawa para mapriso po siya. Pasagde na, pre. Mutagam na mapriso po na. Pre, kadyo! Ako yun na nagmayo ang mga gipanulti nilang parikadyo o di paritakoy. Nga parihas po na akong problema. Bahin sa asawa.
Mao nga, pag uli na ko, Dong diin man ka. Dukaya ni mo, uy. di wala pa rin ka dyan, day. Nga ngita mo ka na ko, ha? Kuandong pa ka nang sila si Maridin siyang nagpalit sila bagong TV, 42 inches. Mao ba? Oo niya. Palit sa tadong, katong 100 inches. Ha? Dugaya sa reaction, Magpalit ta, kay hambugira kaayo. Mura bag ilang gikasyan, giutang ra di ay ito. Palit ta, dong, 100 inches, dong. Sige, palita. Di mangga ka palupig, palita. Hambugera sila? Awa o ma-deliver ng ato o ako ginang ibutang sa gawas. Pakit-on ako siya kung unsa kadako sa atong TV nga 100 inches. Porbida, pakidor siya ni mobil ma, oy. Daghan mo sa inyo. Pre, palitan niyo, pre. Palitan na ako, pre. Maluod niya. Palitan ako. Bida. Di na makalihok sa mga buhatos bay. Mau na yung sakto, pre. Palit din yun. Unya, ay yung bayre. Ha? Pre? Parehas ako asawa ba? Utang la kay utang. Awa bitan ko bayre. Wasan mo hatag niya kung wasan ko mahatag niya kwata para bayad. Sa mo'y nangutang siya mangangyangaan mang gitanan. Aw, siya mo'y Pero kira. lisod niya ako asawa, pre. Lisod kayo ako asawa. Aw, kung magpadaka sa mga asawa, pre, ikarog niya makaluluoy kayo. Okay rin na, pre. Gamit sad kayo na mo ang kining amo ang ipamalit po. Dili, pre, para na ko. Di yun na okay, pre. Di okay? Pre. Pero pre, ang tayo lang choice pre, para madisiplina. Nga to Pre! Dong! Abot ang nagdada eh. Dong, Fredo! Dong! Day, dito sa ligikas kong silingan ron. Day, dara ko dire, day! Ay, tara, day ka di ay. Abi na ko, naka-CR. Tara ko, eh. Lahos mo ka kasi, lahos dito. Di lang ko, lagi. kanang dong. Day. Kanang, dito ko sa tonsilingan ba? Kanang si Maridin siyang ba? Ay. Gipalitan si Mari naunsa Bilma dito? og cellphone. Unya. Mahalon ko no. Latest model sa Samsung. Kanang palitisan kong cellphone bi kanang tulo ka buok kamera. Na ay camred sa liyo gatubangan. Nasad kay? Politiko ba? Ay, o lagi. Sagod ko palupigod. Iyang bana na nagtrabaho sa barangay. Ikaw na ka City Hall. Mao nga labaw gyud ta. Di ko palupik, uy. Unsa ra gud sila ikumpara nato. Paliti ko ha. Katong daghang kamera ha. Iya, duha ra man to ka kamera ang cellphone. Ako gusto ko kanang daghan kay kamera. Nasa tubangan na sa luyo niya naapod sa kilid. Unsa nga sa kilid? Basta ka nang daghang kamera lagi. Sabi tayo tamangita ng cellphone na kamera sa kilid taon, oy. Basta pangita ko anak. Kay naglagot ko. Hambugira kang dako. Bida burger siya. Kanya ikaw, di kang burger ha? Sinasdahon mo kay ka. Baya, oy. Basta ka di ko ganahang malagwan. Di ko pa alkansi, gyud. Day. Naglagot mo kay Kudong. Kay pertigid niyang paibog siyang cellphone. Unya, tuyuon din niyang video-video. Ako ra ba iyang videohan? Makabaws lang ko ay. Basta ha. Doon nga, paliti ko ha. Kay bubaws ko niya. Videohan sa dako siya. Ginoo ko ni mo taon. Mura man kag batang may gamay nga way buot. Ay bida. Ayaw lang taon-taon. Di gyud kapal kan siya nang Dili gyud maglagot ko. Iya mag yung tuyuon nga na ako. Gara kayo. Oza? Basta ugma paliti ko ha. Basta, di kay kang palit. Ay nalang gyud pagdaho nga buhi pa ka ng adlaw. Ikaw? Ako? Ikaw? Ako di ay. Buhi. Pwede na sa ako. Lagi klaro tani. Ano? Basta. Kisa may palit yung matay na ko noon sa. Ako, di na ka makakita na ako. Basta, ikong balibari, paliti kong mahalong cellphone. Nakasabot? Vilma. Wala yung ko kasabot sa pagkita kinaiyas kong asawa. Nakauna-una lang ko nga prisuhon ko lang taon ka ni siya. O niya, di na ako pag-ausod sa bay. Dili sa presuhan ha, sa balay ra. Pero, di yun magsigig yung adto sa mong silingan. Unya. Ay, saon min ako akong asawa. Probida. Prisuhon na ako sa bayo. Pero hindi na kagawas. Pero, lisod man ako prisuhon. Kisa yung loto. Magpalit sa mga kinanglanon. Saon gid na ako, ha?
Ay, kinis ang kong silingan yun mo na kaingon. Dong. Gulwa na. Nagsugo na kulba na ako. Sige, hinay kayo pagkasulti. Palitasan kulbaan na sun ko aning kalakiharon. Dong, Fredo. Day, ano ka? Anong mingoy mong kay ka? Pati, oy. Ano, unsay ka pati, Atong silingan ba si Dinsyang? Ano man mo idol? Idol ba, oy? Idol bitaw na ni mo. Kaya unsay paliton, papalit mo ka. Di mo ka palkansi. Natural. Unsay lima ni mo, ha? Nana sa gay papalit? Wow. O yung ano, lagi mo rin kang napusoy ng naong ni mo? Si Vilma ba atong silingan? Si Marie Vilma, namatay. Naligsan ko nun siya sa motor, nalabay, unya, patay. Kaya, unsa man, palkansi na ka? Ha? Paligis mo dito. Ha? Pinakatraka na kaligis niya. Mausay ipaligis mo. Ano di ka malkansi, ha? Mo agi mo itong truck na kayo. Awan, masultian, oy. Day. Ano, gusto ka ba matay na ko? Gusto ka ka! Ay, di ay. Ay, Tingnan mo kay kaldero. may lain na tingali kang ipuli na ko nung amawa ka no. May babae na ka no. Saba di ay, kindos pili mo, twe! Mao ni akong problema ron saon ako kasawa nga grabe naman kay kasinasinahon. Mayo ka ni akong iprisohon lang yun isbay. Sa man akong buhato na ni Ate Pres, sawa magyud ka Ate Pres. Palihog tabagi ko niyo Ate Pres bi. Kung saman kung kamay pasultihos bambina, Prido. Tatong Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy Permi ang mga bata niya gawas anak palit mo sa Don Pepe Dark Chocolate sa Diamond Yema OBM Special sa paborito na kay nani mong dark chocolate o sa Paulitos Macaroni Crunch kay lami basta magkatiguang na tamaw na. Ate Pres, Okay, ang sender dato karong adlaw kulyat. ang atong sender Ate Pres si Prido. Kaning Prido taon sinasinahon taon kay ang asawa. Grabe kasi na sinahon Ate Pres nga bisag unsay paliton sa silingan magpapalit sad siya. Ang last nga gipapalit niya katong cellphone nga Samsung nga naay kamera kilid sa kilid naa sa tubangan sa luyo naa. Gipalitan gyapon niya ni Fredo. Ang last nga gibalita siyang asawa nga ay ni Ana Miss Fredo sinasinahon gyud akong asawa, idol gyud niya skuan. Pagka naligsan man niya ang katong idol niya nga sinahan ni Ate Pres. Giingnan sa siyang Fredo nga unya, wa ka masina. Paligis sa dito. Katong truck nga dagko may piliya ha. Kadang daghan-daghan nga truck kay para buot sigurong pasabot ni Fredo nga malata ka. Mo na lagot kay asawa. Mo sa man do na nakilain. Mo sa ni gidudad yung asawa. Kun do na bay lain si Fredo Ate Pres. Nya para nako kaning iyang asawa nga sinasinahon gyud kayo. Badunga na dong lisura anang kinaiya hadang abot lang. Lisod kayo. Kontento ta kun unsa ihatag sa Ginoo nato. Mao na importante. Dong bam, Ate Pres, unsa may konsulti ana? Kanang inana nga masina hindi man kinamayo. Okay, ningon ra bas Fredo Ate Pres, tabagi ko ikaw asawa nga ra ba ka? Masina ba? Pero ang bana ra gud ana badlo nga ang imong asawa dili unya ayo patuyangi Di, do na say ganahan nga dili nimo di ka maka-afford ayaw ihatag Imong anak sa diyang asawa Ate Pres nga kapalit gali sila nga naa sila sa barangay ikaw ba na si Tihol ano din trabaho si Tihol madagko din ang sweldo day ha unsa gagmay usahay ang kanang job order pagsara kayo Manueldo tagtulo ka buwan 4 ka buwan mao na di ayaw patuyangi dong Fred maanad na maanad gyud na dong mabuti gayon nga kayo mahay ma'am Kane, mo na hindot. Sige. Ini kadungog ani ni kasi ani asawa langan. Sa si Wilma. Ini kadungog ni Wilma ani 100% nga malukmay gud siya. Ani ay. Lucas 12 versikulo 33. Mato pa din niya, pabinamag maayo inday. Inday Wilma. Dili si Ma Wilma Silva kay buotan to. Kadis Wilma na ni. Day Wilma, wa ka diha, ikaw may naaka diha, sir, pabdungay mong asawa ani ay. Lucas 12, versikulo 33. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabos.
Kana. Pagsangkap kamog mga puntel nga dili madunot og tiguma ang inyong mga bahandi didto sa langit. Aha. Padayon. Karon. Didto dili gayud kini mo kunhod kay walay kawatan nga makahilabot ni uanay nga makakutkot kay hain ganing inyong bahandi tuaw sab didto ang inyong kasing-kasing. Tinuod gina. Sakto gina, bam. Tinuod gina, bam. Siya pa ba? Sige lang siya pamalit. Okay ra kung naay ikapalit. Mauna. Pero gwa gali, ayaw lang. Ayaw. Pero kita bam, wag kita mabaligya. Uwam tayo bahandi, bam. Wag tayo kuan bang ikat. Hatag ritang tabang gidag. Naay bahandi si Bambina, uy. Bambina rin ay bandi. Daghan kay yuta. Bandi? Ibaligya tong imong yuta sa buhol, bam. Buhol. Ipangatag rin na mo. Abot ni mo nga so. Ilan. Sila nakadungog ang magpahal. Ay, may kinagisgot man ka lang. Agapait sa iyang yuta, di pres, gay gitamnan og butong. O kanindot, anak. Di ba, butong kadang kawayan ba, daghan kayo? Kanang sa government. Kawayan ba nga Kanang sa butong? government. Butong? Oh, kada bang way tunok. Kawayan na siya nga way tunok. Ba, butong ang ano. Gitamnan ang yuta. Nga naman. Basta mga yuta gani dili gamiton, ilanang panamnan. Wa man gamit kayo yuta. Kay kuan man ang kuan usaman sa mo protection sa landslide. Ngano man ni musad ko ang Ihatag na ba? tangni. Kadagang itanom ni mo, kanada kong kahoy. Baligya lang to, bam. Sakto na ikinakadungog ng taron. Ani ko liyan, abi ni mo, kanin si ma'am. Sige, Ma'am Wilma. Sige, si ma'am Wilma, magsigim ko siya kasina. Sige siya kung siya na speakers, palit siya. Pag-og rep, palit. Palit. Pag-og auto. TV. Ati Priscilla nanay auto, pero ang iya ka na rin yung mga hatag siyang hindong nga kapayas Bisaya. Atong guliyat. Nagis-gusti, uy. Ay, nagis-gusti. Tamis na ba kaya, Ate Pres? Sungog naman may aron. Ako gibli na ni mong kapayas. Tamis na lang. Tamis sa yupon. Dami yun, basta i-blend di mong kapayas. Kamis mo ginang, mausan ng Bisaya nga kapayas tan kani isagol sa kanang tinuwang manok. Mausa nga, lambi kayo. Kay kung Amerikano nga kapayas, lain man mura man kon. Bisan gani ba, ma? Kuhanin mo basi ba? Kada kapayas nga Bisaya, nga kamunggay ra, butangan di butangad, murag yung na manok. Mo ba? Lami alagi, murag na manok. Kung lami, kapayas, og tangad na Bisaya manok? Kapayas, nya tangad, nya kamunggay. Tangan mo tabati sa sibuyas na dahon, aso sumutan. Mo ba? Parti humutang manok lang? Parti humutang manok. Murag yung kang nagkuhan og manok, pangitaon mo ang... Para lang sabaw ba nato? Sabaw, Nindot. O sabam? Lain man itong nagkakuyog ni Randy. Manuman? Pagsimhot na ako, murag dilingon na to. Ano ba ito natin tulungan, no? Kura ko ang pasultihon.